So guys, mayong hapon padulong ko diri sa MD Pacific. Kaya magpatanggal ko guards ani akong mata nga malalo muta. Tanawar ko niyo guys, lain kay di ba? So ako ni ipatanggal karon. So kita-kits ta dito guys. Kay medyo hapon-hapon naman. Paspasan na to kay pasig manirado na. Baabta na yung tag-close road. So located na siya sa Dres Babak. So karon guys, pagsulod gina ako sa MD, gibira ko dito, gipahiran din dito akong mata o kaning puti nga anesthesia daw kuno ni. Nya murag naa naman ko na feel nga murag hapdos, murag mauna siguro ni. So karon patulugo na daw ko niya 24 hours dire. Joke lang. So yan ang sugdan guys. Medyo nakulbaan na jud ko diri dapitan, nagampo nagani ko na guys. So guys, tanawa guys. Giayo-ayo ni ma'am og kuha ang puti nga wards nga nipilit sa akong mata nga murag muta. Unya gigamitan niya atong murag laser nga mutanggal daw aning muta ani. Salamat kaayo sa MD Pacific no. O ginabi na kay ma'am nga buutan kaayo. Nindot ang ilang pagserbisyo diri maong kamo. Adto na mo diri og naamoy problema sa inyong mga naong. Karon nakauli na ko sa balay. Ako'y pakita sa inyo nga natanggal ang muta nga nipilit sa akong mata. So salamat kay sa MD Pacific no. Og ila po kong giresitahan aning ipahid-pahid lang daw ni sa mata. Kaya arong mawa daw ang piklat. So mao lang to, salamat og bang gabi. Salamat kay usab sa MD. So nice kaayo ato lang mo diri kung naamoy baka problema sa inyong baga nga naong.